Magsugod na ugmang adlaw ang kampanya sa national candidates alang sa 2025 midterm elections. Atong saro ng detalye nini pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara ato sa pagsugod sa kampanya alang sa national candidates ugma maglusad sab ang COMELEC og Operation Baklas alang sa mga poster sa mga kandidato nga wala nahimutang sa kini ginatawag nato nga designated common poster areas. Sugda na ugmang adlaw, February 11, ang pagpangampanya sa mga kandidato sa national positions sama sa mga senador ug party list groups. 66 ka mga kandidato pagka-senador ug 156 ka party list groups ang nakatakdang mga kampanya. Ang Davao City Police Office hugot ang pakikalayon sa COMELEC aron masiguro ang hapsay nga pagsugod sa pagpangampanya. Pantay sab matud pa ang paghatag og seguridad sa mga kandidato sa mga lugar nga ilang adtuon alang sa rally o pagpangampanya. Wala tay gipili nga kandidato nga tagaan nato og kanang security. So tanan nga mga kandidato sir labi na kanang gikan sa losod, mga senators kung asa sila, ang atong kapulisan sir sa mga stations is automatic na gina maghatag ta og kanang security para sila ha. Nakaplastar na ang mga designated common poster areas. Apan karon pa lang, bisan wala pa nagsugod ang kampanya, ubay-ubay naka-poster sa aspirants ang gipangdikit bisan asa, local o national man ang daganan. Busa ang COMELEC maglusad og simultaneous Operation Baklas sa unang adlaw sa kampanya. Long before the start of the campaign period, daghan naman mga butang dito sa mga poste, sa mga kahoy, sa mga public places katong among unahon o kanang baklas. Pahinumdum sab sa COMELEC, national candidates lang ang magsugod ang kampanya. Sa March 28 pa magsugod ang kampanya sa local positions. Busa ang mga poster lang sab matud pa sa mga national na kandidato nga wala sa common poster area ang pangbaklason. Bawal magdikit og campaign materials sa government properties. Government facilities, government establishments, bawal gyud na ipamutang dito ang ilahang mga kanang campaign materials kasi those are part of public places na defined under the guidelines, under the rules o so kana sa mga barangay halls, bawal gyud na. Sara, kung doon na may makita mga kalapasan ato sa panahon sa kampanya, mamahimukin ang i-report sa mga police station o dili baka sa COMELEC aron gilayon nga maaksyonan. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.